mga higala, kumusta? Maayong gabi kayong tanan. Kamo nagapamati niini nga programa Jesus is Oho. Kini nga programa gipasugdahan kini sa inyo nga mga higala nga mga Seventh-day Adventist. Jesus is Oho. Usa ka programa sa kahanginan nga gituyo pagmugna aron kita mahatagan sa insakto ug kumpletong mga kasayuran, mga pagtulunan nga nagagikan sa balaang kasulatan aron makapahimo kanatong andam sa ikaduhang pag-anhi ni Ginoong Hesus. Jesus is our hope. Okay, mga higala, mag-ampo kita. Among dalangpanan ug makagagahom nga Dios nga naa ka sa tronos kitasan sa mga langit. Nining paknaaw Dios, sa gihapon kami maghatag mga pagdaig ug pagpasalamat diha kanimo. Ginoo, magapanalangin unta ikaw niini nga programa ug kini nga estasyon nga unta mahimo kini nga kasangkapan sa pagpaabot sa kahayag sa kamatuoran ngadto sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan. Itugot mo unta o Diyos nga ang mga nagapaminaw, pinagi sa influensya sa Espiritu Santo, ilang masabtan ug mahangpan ang mga pulong sa kamatuoran ug sila imong pagkabigon nga makaduol aron sa pagpangalaga dinha kanimo. Among ikalipay ug pasalamatan ang imong paghatag ug pagtubag sa amo nga mga pagampo. Kining tanan among tuuhan ug among lauman nga among madawat tungod lamang kang Kristo nga among matuod nga Dios ug manluluwas. Amen. Okay, mga higala sa makausapa, welcome dinhi sa atong programa Jesus is Our Hope. Sa gihapon kami maghahatag sa usa ka malipayon ug mainiton nga pagpasalamat gayud sa inyong makanunayon nga pagsunod sa pagpaminaw niini nga programa sa kahanginan. Busa bisan diing dapita dinhi sa Pilipinas ngadto na sa mga nagkalain-laing dapit sa kalibutan nga nagsunod ning atong programa through Facebook Live. Welcome. Okay mga higala, sama sa ato nga naandan sa dili patay mo adto sa pinakamin portion sa ato programa ato sa aning ibanan og pipila ka mga text message dinhi sa ato nga cellphone, no? Sir, maayong hapon og happy Sabat diha kaninyo. Kay kami nag-atang na sad sa inyohang programa, sir. Padayon mi nga nagsunod sa inyong programa kay daghan mi og mahibaluan gikan sa Biblia niini nga programa. Salamat sa pagbasa, sir. Si Reden de ini ang inyoha usab nga suki nga ting paminawan. Okay, daghang kayong salamat, Reden, no? Sa inyong pagsunod kanunay sa ato nga programa. Well, niya patay basahon. Sir, mga pangutana man so dili lang usa ta kay naatay pahibalo na nga tubagon tungod kay gipaluap ng gunto ang ato nga gitubag nga pangutana so duha ka gabi niya do na may paluap. Well, ato lang to gihapon nga mahisgutan karon nga panahon karong gabi na, no? Hello, good PM. Pwede ba daw ka ma-invite sa amo nga fellowship karon first Sabat sa July? Nananghid nami ni Pastor Fernandez. Okay, thanks. Text back please sa kinini ang kuani text ni ate nati Insinso na awahi lang ni ate pag-abot pero humanata nagkasabot. Yes, July first Sabat ganun pizza size, no? Okay, ako na nga gi-commit kay wala pa ko'y na-commit ni anang mga panahon na. So itugot sa Ginoo, magkita tan ninyo dinha sa kuan, magkita tan ninyo diha sa Villava Church karong July 6 sa inyong fellowship. Okay, napatay basahon, sir, mangut pangutana ni so dili lang usa tanan kay na naman tay gi pahibalo nga tubagon nga pangutana. Kung panawagan ang tanan nga mga kauturan nga mamati gid sa sining nga programa
kay amo lang gid ini nga program nagahambal sing matuod kag tani ang nagapaminaw sa sini nga programa inyo nga batunon si Kristo ingon nga aton nga personal nga manluluwas. Salamat gid sir sa imo pagbasa sang akon nga text. Okay, salamat pod no. Salamat gid. Okay, ato sa diayng pasalamatan diha ang gwardiya sa Mercury Drug no si kinini ang Vinji Roven no maayong kuan gabi og sa ila dihang buutan pod nga cashier si Mama Jenaline no maayong pagpaminaw sa inyo diha sa Taboylan sa mga Robin family no. Okay, patay kuan patay basahon. Sir, ako nga i-great ang ako nga mahal nga bana nga naadik sa pagpaminaw sa inyong programa, masuko ug maglangas-langas ang mga bata dayon og gunit ug bunal kay aron ang mga bata mohilom. Di siya gusto nga naay maglangas-langas kay di kuno niya matuhog ang tanan na ay mga samaan. Salamat sa pagbasa sir si Renilin de ini dagang kay salamat sa Renilin no nya angay ka nga magpasalamat nga ingon ana ang imong pagtan-aw simbana sa nagkag-adik adik sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, dili kay adik sa shabu, adik sa kanana ang sigarilyo, adik sa inom, adik sa sugal. Wow, kining pagka-adik sa imong bana sa pagpaminaw sa pulong sa Dios, mao ni pinakamaayo og nindot ni tungod kay maghatod ni nga pagka-adik ngadto sa kausaban og kabag-uhan sa iyahang kinabuhi. Okay, last text nga akong basahon. Sir, ingon ni Papa, doon na lang pangutana masad gihapon di ay ni. So, di lang tano. Ito nang pulihan lang. Okay, last text. Ito ni basahon. Kuya John, mayong gabi og happy Sabat sa inyo din ha tanan. Ang akong angkol og mang adlaw kuya og ang iyang asawa og duha niya ka anak muuban sa amo sa pagsimba. Salamat gyud kaayo sa mga pulong sa Ginoo nga nagatandog sa kasing-kasing sa mga tao. Okay, salamat gyud, good news na no. So salamat kaayo niya hinaot nga dili nimoy una og katapusan gyud nga pagsimba sa imuhang angkol og tiya og duha na ka mga anak. God bless ninyong tanan diha. Okay mga higala, sa di pa tamaadto sa pinakamin portion sa atong programa, ato sang ipalili kang Brother Isaw ang kuan ang atong monitor aron atong mahibaluan kung diining lugar o dapitas kalibutan nagagikan ang atong mga pinalangga nga mga viewers. Brother Isaw. Okay, salamat Brother John og maayong gabi kanyang tanan mga kaigsunan og mga kaigalaan, mga suking tigpaminaw ni atong programa sa kanginan Jesus is our hope. Sa bisan asa man kamo karon nga dapit nga nagsunod og nagsubaybay nining atong programa, welcome kamong tanan mga kaigsunan og mga kaigalaan. Well, ato ni nga basahon mga kaigsunan ang mga mensahe nga midangat dinhi sa atong live broadcast karon. Niya si Brother Ronilo Itang watching from Saudi Arabia. Yang mensahe mayong gabi na usab kaninyo Brother John, Brother Isaw ug sa mga kaigsunan makanunayong naminaw og nagbiyo karon ning programa. God bless og malipayong adlaw nga igpapahulay sa tanan. Mayong adlaw sab nimo Brother Ronilo. Onya happy Sabat sab nimo dinha. Niya pod si Brother Eljon Tonyakaw ni Dia panawagan sa tanang membro sa NWCD Northwest Cebu District of Seventh-day Adventist Church og mang adlaw alas 2 sa kahaponon aduna kitay panagtigom diha sa Bugo SDA Church. Elders, mga negosyante, small and big businesses, ESI og ang mihuman sa TISDAT
to college adpro PAL og invested sa master guide na bilong sa atong distrito emergency meeting taani organization ASI og adpro. God bless us. Shabbat Shalom. Okay, panawagan sa tanan nga mga membro sa Northwest Cebu District of Seventh-day Adventist Church nga og mga adlaw dunay paghahimon nga meeting sa Bogo Seventh-day Adventist Church. Kanya niya pod si Brother Daniel Jess Flores Arnijo. Mayong gabi Kuya John, happy Sabat ninyo duha. Happy Sabat ninyo diha. Happy listening diri kauban sa akong mama ug papa. God bless ninyo diha ya John. Mayong gabi inyo dinadong. Onya, mayong gabi sab sa imong mama ug papa dinha sa Antipolo. Salamat sa inyo nga pagpaminaw. Kinsa na nag-text? Si Brother Daniel Jess ni Brother John. Okay, mayong gabi daw niya. Happy Sabbath sa inyong tanan dinha sa kuan diha sa Antipolo Church niya. Kumusta na lamang tanan diha ni Brother Brian og ni Ma'am Lovely Jane Rosasinia Gulimas. Niya pod si Sister Jubilin Idar Disabili watching from Consolacion. Good evening kay John dong isaw. Happy Sabat sa tanan. Waday kakauli dai. Happy Sabbath po nimo dai des konsolasyon. Niya pod si Sister Bernice. God bless diha sa inyo ha kuya and more power sa ato radio program. Okay ma'am, daghang salamat sa imong pag-view bisas imong kabisi pero imong mingitaga ag higayon nga ma-strengthen pumidiri sa among programa ma'am. Mo reklamo ra ba ni siya brother sa ug moingon ko siya nga ay lang gid pag ma'am sa ako kuya. Sa mo pud nga di siya gusto ma'am nganong nagkuha sa jeg maestra ha. Unya awan mo tugon sa iya ani dito nagtudlo ba ni siya o nagtrabaho sa hospital kay nurse man po ni siya RN registered nurse man gid ni. So maayong gabi ni mo diha ma'am unya di magkamusugot ma'am mo ingon lagi og day kay mo nay ako nga nandan og tawag sa imo ni adto kani atos gamay ka pa. So day very nice. Fernandez, salamat sa imong pag-view dinhi sa ato nga programa nya. Keep safe diha sa Florida, USA. Niya pod si Brother Rufino Moreno watching from San Remigio. Yan sa happy Sabat kapag laom mayong pagpaminaw sa Jesus is our hope. God bless you. God bless you all. Niya pod si Sister Juvelin Idar Disabili wala kaya closing pa ni Dudong kuya karon 29. Niya pod si Sister Mary Jane Brizo Catayas. Happy Sabat all. God bless us all. Dalaygon ang Dios og sa pagsangyaw ninyo sa maayong balita. Dindinya sab sa ato nga pikas monitor ato sab nakita nga nakig-uban kanato ang ato nga kaigsunan sila si Sister Ginaline Lumuntad, Sister Jimeline Gomez Tikling, Sister Marilo Pipito Momanri watching from Dawis Maya Danbantayan, niapod si Sister Trisjamin Jamie, niapod si Tumailo Linad, niapod si Sister Manny Carbonilla Brother Manny Carbonilla Sabio Jr., niapod si Dodger Raiko, niapod si Sabal Jason, niapod nakiguban kanato si Brother John Michael Cinco watching from Medellin, niapod si Brother Ronaldo Vibragat, Sister Angeline Mendoza Matias watching from Bogos City, niapod si Sister Gloria Ferrer, niapod si Brother Jerry Nailon, Sister Roslyn Mainit, Sister Caroline Marikit Galyares watching from Paypay Danbantayan. Na uli gid ay kaday. Salamat gid kayo. Niapod si Sister Gia Iskarma Amoroto, Karma. Sister Jeannie Fermin, niapod si Brother Basilio Notarion Jr., niapod si Caballero Geraldine, niapod si Brother Roger Noval de los Santos. So sa pagkakaroon mo pa ang atong nakita nga nakig-uban og nagsunod sa ato ang programa nining gabi na alang sa pagpadayon sa itong programa ang panahon na kayatag diha kanimo Brother John. Okay, dagang salamat Brother Isaw. Well, adto tay galad kan hinumdum mo sa 2 nights nato nga pagpasabot na tubag sa may tungod sa about Sabat nya gipaluap dinhi mga kigsunan pero ang pagpakisutsi dinhi kung naabay makita o mabasa nga magsimba tungod kay ang iya igpahulay raman no. Ato ning basahon nini ang kuan ato ning basahon ni
Okay, duna lang ko'y gusto linawon. Ako usa pud ko sa nakalapas sa adlaw nga igpapahulay. Aduna ba'y atong mabasa nga magsimba sa adlaw nga igpapahulay? Kay ang ato mabasa, pahuway raman walay pagsimba. Salamat sir, si Kenneth ni. Okay, dagang kayong salamat. Brother Kenneth, no, sa imong pangutana, importante kay ni akong balikan ha. Doon na lang ko'y gusto linawon. Ako usa pud ko sa nakalapas sa adlaw nga igpapahulay. Aduna ba'y atong mabasa nga magsimba sa adlaw nga igpapahulay? Kay ang ato mabasa pahulay raman walay pagsimba. Salamat sir, si Kenneth ni. Okay, dagang kayong salamat Brother Kenneth, no? Usa na sa mga butang daghan sad ang naghulat o nagpaabot tungod kay ang makita lagi pud lagi ang gisulti pagsimba man lang igpahulay raman wa may ingon nga magsimba. So salamat kaayo Brother Kenneth, no? Sa dili pa ta moabot ni anang puntuha, muhisgot usa ta og pipila ka mga punto dinhi sa balaang kasulatan para nga mulalom-lalom mulapad ang ato nga paghisgot mahitungod ni ining mga butanga. Ang tinuod paggasulti Brother Kenneth uban sa tanang mga naminaw karon, usa gid ni sa dapat nga pamalandungon og hunahunaon sa tanan nga mga nangalagad sa Ginoo karon. Dili gyud ang tao mauwaw mo paila mo angkon nga sila mo tinuod nga pundok. Ug ngani ang uban nagpatuo pa gyud nga mosulod sa ilang pundok aron ka maluwas, kay og dili ka mosulod sa ilang pundok dili ka man maluwas. Kay sa unang panahon ang kaluwasan sa tao mao man ang arka, pero karon ang kaluwasan mao ang pagsulod sa ilang pundok. Ug unya sa mga tao nga wa gyud magsusi sa pulong sa Ginoo mo punay pagtuo sa uban, labi na kung way basihanan sa ilang pagtuo nga naa sa Biblia, kay ang ilang gibasihan tanan kana ramang nadungog ug nabati sa ilang mga pangulo. Pero sa gingon ko na sa dili pa nato ni kining mga puntuha, kining mga bahina adtuan ato mokuha usa tag kanang gitawag og ground ba aron atong mapaladman ug aron ato nga mapalapdan ang pagpakisusi mahitungod ni ining mga butanga. Unang-una, dunay mga tao nga naghuna-huna sila nga ingon niini nga senaryo. Ang Biyernes mauna ang adlaw nga igpapahulay sa atong mga kaigsuonan nga mga Muslim. Munang gitag Islam. Ug unya ang pagsabot sa uban nga ang Sabado mauna ang adlaw nga igpapahulay sa mga Hudiyo. Ngani, ang mga tao nga nagbantay sa adlaw Sabado, adlaw igpapahulay, nagpakahudiyo kuno na, maunay ilang paghuna-huna. Kay ang Sabado, igpapahulay na nga iya sa mga Hudiyo. Then, ang Domingo, mauna ang igpapahulay nga iya sa mga Kristiyano. Maunay ilang paghunahuna og pagsabot. Sumada total nga niining 7 ka adlaw sa usa ka semana, duna di ay 3 ka adlaw nga maingunta nga igpapahulay. Igpapahulay sa Muslim, igpapahulay sa mga Hudiyo, ug igpapahulay sa mga Kristohanon nga kuno kanang Domingo. Kining tanan mga kaigsunan, bunga lani og hunahuna sa mga dinahom-dahom sa tao nga sa ilang pagsimba o pagpangalagad diha sa Ginoo, nagpahipi ang dako nga sayop nga nahimo silang mga Sabbath breaker. Dili sila mga Sabbath keeper, kay sa ilang paghuna-huna lagi dili uwa tay labot niya ng Sabado kay iyara na sa mga Hudiyo. Pero hinumdumin ninyo nga diha ng daan pagkahuman pagbuhat sa kalibutan, sa ikapitong adlaw ang Dios may pahulay, 7th day. Mo ni gitawag og 7th day Sabbath. Kay atong gisgutan, doon na may agricultural Sabbath, doon na mga festival Sabbath, o kanana ang sa una
O unya ang ato karon nga ginahisgutan mahitungod ang seventh day Sabbath. This is a creational Sabbath. Pero bago diha Brother Kenneth, no? Kay ang imong gipangita na bay makita nga magsimba. Kay ang imo pagpahulay raman sa laktod paggasulti, dili ko sure kung unsay mahimo nimong desisyon o reaksyon uban sa tanang mga naminaw, human nila mahibalui, human nila madunggi nga dili lamang sa adlaw Sabado igpapahulay kundi magsimba. So Brother Kenneth, dili ko sure unsay mahimo nimong desisyon, pero gi-admit nimo nga usa sad kas naglapas sa adlaw ng igpapahulay. So anita atong basahon dinhi sa The Living Bible dinhi sa Ezekiel kapitulo 20 bersikulo 12. Nag-ingon dinhi on. And I give them the Sabbath. Tanaw ha, timan igyod nag-ingon nga ug akong igahatag kanila ang igpapahulay, a day of rest, ang adlaw sa pagpahulay. Nag-ingon dinhi every seventh day. So ning lutaw nga ang adlaw nga igpapahulay nga gihatag sa Dios ngadto sa tao matud pa every seventh day. Wa magyun every sixth day, every first day. Kay sixth day meaning Bernes. Pero og yung first day meaning Sunday. Pero ang gisulti dinhi every seventh day. Mauni ang adlaw igpapahulay nga gihatag sa Ginoo. Kumusta man kanang imong giila, gibarugan o gituuhan nga adlaw igpapahulay, mao ba nang adlaw ang gihatag sa Ginoo? Kay sa atong gibasa ang seventh day, ang ikapitong adlaw, maunay adlaw igpapahulay nga gihatag sa Ginoo every seventh day. Karon, ang gisunod dinhi paggasulti as a symbol between them and me. Og kini maoy timaan taliwala kanila og kanako. Napakasimple. Mas maayo pa ang inyuhang manok, ngano man naapay timaan. Tan-awa ra gud na ang imong silingan, ang ikaw na ay mga manok nya pulos gibuhian. Pero bisag nagkapariho ang balhibo, bisan pa og nagkapariho ang kolor, pero mailhan gihapon nimo, bisag pariho na silang kolor, parehag balhibo, imo gihapon ng mailhan nga imo ng manok tungod kay duna may timaan. Sa samang pagkaagi sa pagkakaron, tanang pundok, tanang tao, tanang relihiyon nagampo, nagsimba ug nangalagad sa Ginoo. Pero taliwala ni ining tanan, mailhan paghapon ang iya sa Ginoo tungod kay naa siya'y timaan nga iyang gibutang. Tan-awan ninyo ng inyong mga baka, tan-awan ninyo ng inyong mga kabaw, di ba na ay patik, na ay timaan? Unya ang inyong manok na ay timaan. Bisag magkasagol-sagol na ngadto sa ubang mga manok sa inyong mga silingan, dili gid mo maglisod pag ila tungod kay naagod mo'y timaan sa inyong manok. Sa samang pagkaagi, bisan pag-asang lugara o dapita masagol ang katauhan sa Dios, sa mga taong nagsimba, nagtuog, nangalagad sa Ginoo, mailhan gyud ang iya sa Ginoo tungod kay naa manggoy timaan. Unsay timaan adlaw nga Sabado, adlaw ikapito. Nag-ingon dinhi as a symbol between them and me. Unya nag-ingon dinhi, to remind them, aron sa pagpahinumdom kanila. Kung ang Dios dunay iyang gihatag nga timaan sa iyang mga katawhan nga mao ang adlaw ikapito, adlaw Sabado. Kung wa ka nagpahulay, wa ka nagbantay ni ining adlaw, makapaduda kung diin og asa kang nabilong tungod kay wa man kay timaan nga iyas Ginoo. Kay sa atong gibasa, nag-ingon dinhi nga every seventh day as a symbol between them and me. Timaan kini sa Dios sa iyang katawhan. Kung ang adlaw Sabado matag ikapitong adlaw, maoy timaan sa Dios sa iyang mga katawhan. Unya wa ka nagbantay ni ining adlaw, ang pangutana karon unsa kang kinsa madiay nang timaan ang imong gidawat. Kay wa man nimo bantay kining adlaw nga mao man ni timaan sa Dios iyang katawhan. Unya ringo to remind them.
gipahinumduman unta gyud ang tao. Unya nagingon din mo bitang isyu na remember the Sabbath to keep it holy. Unya nagingon din niyon that it is I the Lord who sanctifies them. Tanawa, ako ang Dios nga nagbalaan kanila. Kinsa nga Dios ang nagbalaan sa iyang ang katawan? Ang Dios mismo. Nin siya, I the Lord. Matud pa niya. Unya nag-ingon pa niya who sanctifies them, that they are truly my people. Gisulti dinhi nga ang tinuod nga iyang mga katawhan ang nagbantay, ang nagkeep sa Sabbath sa 7th day. Kung maog yun ni ang tinuod nga katawhan sa Diyos, basin sa Biblia ha, kung ang tinuod nga katawhan sa Diyos, mauman ang nagbantay, nagkeep sa Sabbath, unya wa maninimo bantay kay nahimo ka mang Sabbath breaker. Ang pangutana karon ingo dining Ginoo to remind them that it is I the Lord who sanctifies them, that they are truly my people. Ang tinuod nga mga katawhan sa Dios ang nagbantay sa adlaw ipapawlay according to the Bible ha. Dili tungod kay kami nagbantay mis igpapahulay mo ni ang tunada sa among mga sinultian, kundili ni agyud ni sa Biblia. Kay ang balaang kasulatan sumas kadtong Timoteo 3:16 gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Maulang gyud ning mga puntuha, maulang gyud ning mga bahina ang gitudlo sa balaan nga kasulatan. Ang pangutan na higala kanang igpapahulay nga imong gibantayan, mao ba nay gitudlo dinhis balaang kasulatan nga igpapahulay? Siguro mga kaigsunan, lisod na nimong mapamatud-an karon niya. Dunay tulo ka igpapahulay. Sa ato paupat na lang kaadlaw ang tao magtrabaho. Sa tulo magpahulay kay Birnis mga Muslim, Sabado mga Hudiyo, ang Domingo Kristiyano. Pero tulo ba kaadlaw ang gihisgutan sa Dios nga iyang igpapahulay? Pamatii kuno ang Exodo kapitulo 20 bersikulo 8 hanggang 10. Nagingon, hinumduman mo ang adlaw nga igpapahulay aron sa pagbalaan ni ini. Karon mga kaigsunan, kamo dihang nagampo, nagsimbang, nangalagad sa Ginoo, na hinumduman ba ninyo kining adlaw igpapahulay? Nagingon sa 9 ningon, unom kaadlaw, tanaw ha, unom kaadlaw magbuhat ka sa tanan nimong mga buluhaton. Pila kaadlaw ang gitugot sa Dios nga magbuhat? Unom kaadlaw. Sa ato pa, out of 7 days, there are 6 days ang tao patrabahoon sa Ginoo magtrabaho. So ning lutaw na gyud nga nag-anam na og kaduol sa kamatuoran nga sayop gyud ng mga gihisgutan sa unahan nga mao ang igpapahulay Biyernes. Unya nga naman kay unom kaadlaw ang tao patrabahoon. Nya niya. Sa unom kaadlaw magbuhat kas tanan nimong bulaton. Apan ang adlaw nga ikapito maoy usa ka adlaw. Usa ra ka adlaw ang igpapahulay nga gihatag sa Ginoo unsang adlaw ikapito. Unya nganong naa man mos Biyernes, ikauno man ang adlaw. Nganong naa man pud mos Domingo nga una man ang adlaw. Unya ang Biblia gistuga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Sa laktod pagkasulti kanang adlaw nga inyong gibantayan, inyong gipahulayan, wa gyud na itudlo sa Biblia. That is unbiblical. Inyo ra na nga mga kaugalingong huna-huna ug mga dinahom-dahom. Unya ang gisulti sa 20 Ezekiel 20:20, and halo my Sabbath, and they shall be a sign between me and you, that ye may know that I am the Lord your God. Ipabalaan sa Dios kining adlaw niyang igpapahulay. Unsa ning adlaw? Adlaw nga ikapito, mao nay gihisgutan. Wa maging ikaunom, wa maging unang adlaw, ang ikapito gyud. Mao kana ang adlaw nga igpapahulay. Karon, kung ang Dios nagsulti siya nga ang Sabado mao ang ingon that they are truly my people, mao ni ang akong tinuod nga katawhan. Magduda gyud mi diri kung kang kinsa man di ay mo nga katawhan kung wala ninyo bantay kining adlaw nga igpapahulay.
Kay klaro ani nga gisulti sa Biblia. Well, adto ta karon sa gipangutana ni Brother Kenneth. Usapod ko matunias nakalapas sa adlawng igpapahulay. Matud pa niya. Pero ang atong mabasa diha, pagpahulay ra, wa may mabasa sa pagsimba. Okay, hinaot pa Brother Kenneth nga imo ni nga masabtan karon ning mga puntuha kay niya man ta dinhi. Unya, nagsulti dinhi kung atong basaho dinhi sa Isaias Kapitulo 56, versikulo 2 og 6, ingon ini Brother Kenneth, uban sa tanang naminaw karon. 56, 2 and 6 niya. Bulahan ang tao nga nagahimo ni ini og ang anak sa tao nga nagapadayon ini nga nagbantay sa adlaw nga igpapahulay gikan sa paglapas ni ini. Ang tao nga nagpadayon sa pagbantay sa igpapahulay bulahan kuno. Muna gisultis Ginoo. Unya ang gigamit din pong tao. Unya kamo unsa may inyong hunahuna, tao mo o dili? Di ba? Bulahan ang tao. Kinsa tong bulahan ang nagpadayon nga nagbantay. Katong wa magbantay, way labot aning pagasultiya. Unya niya atong basahon sa 6. Ingon man usab ang dumuluong og nakigtipon sa ilang kaugalingon kang hiyuba aron sa pag-alagad kaniya. Aron sa paghigugma sa ngalan ni Hiyuba, aron mahimo nga iyang mga alagad ang tagsa-tagsa nga nagabantay sa adlaw nga igpapahulay gikan sa pagpanamastamas ninig nagapadayon sa hugot gayod sa iyang tugon. Kinsa ang iyang mga alagad? Ang tagsa-tagsa nga nagbantay sa adlaw igpapahulay. Kung ang mga alagad sa Dios kadtong tagsa-tagsa nga nagbantay sa adlaw igpapahulay, mauna ang mga alagad sa Dios kamuwa magbantay sa adlaw igpapahulay, makapaduda gyud og kang kinsa mo nga mga alagad. Kay nga naman sa Biblia klaro kayo nga ang iyang mga alagad ang tagsa-tagsang nagbantay sa adlaw igpapahulay. Pag wa mo nagbantay sa adlaw igpapahulay sa Ginoo, kang kinsa di mo nga alagad? Kamo nalay tubag ana karon. Adto ta sa mga nining usa sa mga gustong pakisayra ni Kenneth, no? Nga usapod ko matud pa niya nakalapas sa adlang igpapahulay. Pero ang mabasa na to sa pahulay raman, wa may mabasang magsimba. Kung maghisgot gani ta Brother Kenneth og igpapahulay, kung pagsimba nay atong pangitaon, apil na sulod na diha ang pagsimba. Kung nagpahulay ka sa adlawng igpapahulay, apil na ang pagsimba. Pero wingon nga, naabagay makita nga nag-worship sila, nagsimba sila, Kaso nga lang, human ka mahibalog masayod, dili lan pud mi siguro nga inyo na pud ning bantayan. Kung magpadayon di imong supak, gid nagyapon yung mabantayan. Tanawa, kung atong basahon nini sa Marcos, Kapitulo 1, versikulo 21, sa The Living Bible nag-ingon. Unya magbantay mo dahil rabag i-divert din nyo na sayop na nga salin. Bitaga ergo mi diri it-takes rago ng insakto nga salin inyong gihuna. Niyo atong basahon niya. Jesus and his companions. Si Jesus ug ang iyang mga tinun-an. Tandaan nato na. Now arrive at the town of Capernaum. Karon miabot sila didto sa lungsod sa Capernaum. And on Saturday morning, ug nianang pagkasabado sa buntag, went into the Jewish place. Niadto sila sa lugar o dapit sa mga Hudiyo of worship, the synagogue where he preached. Tanawa miunsa sila? Nagsimba Nagingon din arrived at that town of Capernaum, and on Saturday morning, niyan ang Sabados buntag, went unto the Jewish place of worship, the synagogue. Nagunsa sila dito simbahan, ang mga apostolis, kaubang Kristo, nagsimba. Brother Kenneth, nabay makita, nabay basa nagsimba? Yes na. Karon kay, naman ang pangutana, kano sa kamo andam nga magsimba o magpahulay sa adlang igpapahulay. Kay mo man gisgutan din sa atong mabasa.
naagib makita ang pagsimba. Karon kay naa may mabasa, naa may makita. Andam ba mo? Ready ba mo karon nga mo pahulay, mo sunod nining adlaw nga igpapahulay? Kay naa nadungog naman ninyo, nabati naman ninyo. Unya ra ba ang gisulti sa Biblia matud pa ni Kristos Mateo 7:21, dili tanan mag-ingon na Ginoo Ginoo makasulod sa gingharian sa langit, kundi ang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga nas langit. Unya karon ang kabubuton sa Ginoo Sabado, unya na amog Domingo, murag lisod na gid kay na pamalandungon pa. Kay ang gisulti ni Kristo ang makasulod sa gingharian sa langit ang nagtuman man, di man ang nagsupak. Karon mga kaigsunan, unsa pa may imong buhaton? May rason pa ba nga maglangay-langay ka huban ka nahibalo og nasayod? Ha? Tingali baya umupiyong ng imong mata og di nakabukhad og balik. Tingali baya og makahigda ka na unya mutupong muubay na sa imong bukton des imong kilid ug mutuy-od ka na magtupong ng duha nimong tiil. Tingali baya og moabot na nimo unya wa pa nimo sunda. Wa pa nimo ni tumana ang adlaw igpapahulay. Pamati, hinumdumin nyo sumala sa ikaduhang Pedro 3:10 nga 2:12, kining kalibutan na matunaw ni pinaagi sa kalayo. Tandaan ninyo na. Pero sa ikaduhang Pedro 3:13 naging kita nagpaabot sa usa ka bag-o nga langit ug bag-o nga yuta nga pagabuhaton sa Ginoo. So naa di buhaton ang Dios, bagong langit, bagong yuta nga naman kining kalibutan na tunawon sa kalayo. Kun mao, may pagsimba pa ba dito? Ako mo ingon, yes, do na. According to the Bible. Kung doon ay pagsimba dito, Biyernes ba? Kano mo adlaw? O unang adlaw ba Domingo? O kaya ikapito ba? Adlaw ipapahulay. Kung natong basahon din sa Isaiah 66, 22 o 23, nangingon, kay ingon nga ang bag-ong mga langit ug ang bag-ong nga yuta nga akong pagabuhaton magapabilin sa akong atubangan, miingon siya ba? Muna ang Diyos na alagi atubangan, pero lisura sa danang doktrina nga matuod nga Diyos ko'y unod o bukog, unya na ay atubangan. Naginom magapabilin sa akong atubangan, miingon siya ba? Mauman magpabilin ang inyong kaliwatan o ang inyong ngalan. Nagingon din na magpabilin ang ngalan o kaliwatan. So, ang ngalan ni mo, kanana ang karon nga gidala-dala ay mauna na. Unya nag-ingon dinhi. Ug mahinabo nga gikan sa bag-ong pagsubang sa bulan hangtod sa usa o gikan sa usa ka adlawng igpapahulay. Tanawa? Nag-ingon ri hangtod sa usa ang tanang mga katawhan. Timan ang tanang mga katawhan manganhi aron sa pagsimba sa akong atubangan miingon siya ba. O naa na, Brother Kenneth. Uban sa nang naminaron ang pagsimba gyud sa Ginoo adlaw nga igpapahulay, adlaw Sabado, adlaw ikapito. And how come nga naa magyud mos unang adlaw nga mao ang Domingo? Mga kaigsunan, dalaygon ang Dios nga siya naghatag og kahigayunan nga inyong mabatian, inyong madunggan ang kamatuoran kaysa ikaduhang Timoteo 3:16, ang balaang kasulatan gituga sa Dios nga may kapuslanan alang sa pagpanudlo. Busa ang gitudlo dinhi sa Dios sa balaang kasulatan, nahibalo na mo, nasayod na mo. Sunod, alang sa pagpamadlong. Kung wa ka nagbantay niining adlaw, nga igpapahulay sa Ginoo, gibadlong ka na. Hinaot pang magpabadlong ka tungod kay gustos Ginoo nga ang tanang tao maluwas. Sumala sa ikadunang Timoteo 2:4. Mabuhay ka, Brother Kenneth, uban sa nang naminaw. Si Brother Isaw, paghatag og dugang pagpasabot, pagpatinaw sa nakasabot ug natin-awan na ninyo nga mga hunahuna. Brother Isaw. Okay, salamat Brother John. Salamat sa Brother Kenneth sa mong pagpadangat sa pangutana. Sa dili patabuhatag og dugang pagpasabot mga kaigsunan, ato sa basahon ang mga mensahe nga napuno din niya sa ato nga live broadcast. Niya si Sister Belinda Lohera Tirana, mayong gabi sa tanan, happy Sabbath, God bless you. Niya pod si Brother Jerry Nailon, good evening sa tanan, God bless sa tanan. Niya pod si
Sister Robilin Villaganas ni Cesario, happy Sabat sa inyong tanan din ha. Mads, happy Sabat po. Kamo, giampo na mo sa Ginoo. God bless you. Niapod si Sister Chel Notario Aragon, mayong gabi, happy Sabat to all Seventh-day Adventist. Niapoy komentaryo si Kamatuoran Ibutyag, tinuod na lagi ni pahulay ang Dios sa ikapito, kamuraman ang wala mo pahulay, nganuman magkumbiraman mo ang uban, magsigi sila og silpon, ayaw gamita ang ngalan sa Dios sa pasipala. Okay, una, kini nga attitude, brother, iyan is mga parasiyo o mga eskriba. Mangita lagbikil. Nakahibaw maday ka nga ang Diyos mi pahulay. Nya gisugo sa Diyos ang tao nga nang wa man ka magpahulay. Imong dadon ang imong hunahuna sa mga nanagsilpon, imong hunahuna sa nagkumbira, kay lagi may panahon nga ang mga Adventista dunay gitawag fellowship o asosasyon. Hilabihang bagaa daghanas mga tao. Munang inyong ingon nimong nagkumbira. Pero nian ang giingon nimong pagkumbira, kanang giingon nimong nagsilpon. Pag kita imi og tekstos Biblia nga gilapas o nalapas na nila ang adlaw igpapahulay, ayaw ipatigbabaw kanang virus o kagaw nga iyas mga parasiyog iskriba nga mangita lang yung bikil bisan nagnailhan na hibaluan niya ang kamaturan. Salamat, brother. Welcome ka sa atong programa. Niya pa'y mensahe, magdula og silpon sa sulod sa simbahan, maayo lang mo sa istorya, sige pagarpar, wala sa buhat. Okay, salamat. Ako lang gipasalamatan. Niapod si... Kadali lang. Maayo kang mahibalo, brother, ha? Namuntan eh. Diha sa simbahan, dili tanan diha miyembro sa 70 Adventist na ay mga bisita. Ako, 70 Adventist man ko. Si brother Isaw, 70 Adventist. Kuyog kuno sa amo og simba sa adlaw Sabado ug magduwa ba mi og cellphone. Wala na mi kontrol ni anang mga bisita dili Adventista, mga estudyante naa nangabot sa mga balay sa Adventista, imbis magboarding nangabot lang diha, mukuyog ngadto simbahan. Wa mi anay pakialam, wa mi kontrol kay ila na nga kinabuhi og dili na iya sa mga 70 Adventist. Dalaygon ang Dios para nimo, brother, nga matawag ka sa kamatuoran. Niapod si Sister Lynn of Kiria watching from Kinatarkan Island. Good evening Kuya June ug Brad Isaw. Happy Sabat sa tanan. Watching from Kinatarkan Island. Niapod si Brother Hernan Binsurto. God bless Brad. Sino po yung sa dalawang saksi sa Revelation 11:3? Okay. Mas maganda siguro maghanap ka ng kakapit bahay mo dyan, lalo na sa Adventist, kung sino dyan ang tinutukoy. Dahil sa oras na ito, wala na kaming time pag-discuss niyan dahil mayroon tayong katanungan na dinidiscuss. Salamat. Miapod si Sister Gina ni Cesario. Happy Sabat sa inyo dira. Mads, happy Sabat, Mads. God bless you. Niapod si Brother Ronilo Itang. Iyahang komentaryo ni Kamatuoran Ibutyag. Dili pagarpar Brother Kie. Gidipinsahan ang Kamatuoran. Jude 3, Philippians 1:14. Niapod si Benzon Lagariza. Happy Sabat, Brad John, sa inyong tanan, di ami naminaw diri sa inyo program from Anislagan, Nabal. Okay, daghang salamat, Brother Benson. Kumusta ni Sister Emeline, Ma'am Ruth Lagariza, Kuya Kinseng, tanan lang diha sa Pili. Niapod si Brother Henry Mindaros watching from Camotes. Brother Kenneth, simple lang Sabado kay simba lang sa Sabado kay aron maluwas ka sa pagbalik sa Ginoo, magkita ro niya tas langit. Well, mga kaigsunan nga tatas paghatag og dugang pagpasabot sa pangutana ni Brother Kenneth kung doon na ba'y mabasa nga magsimba kay ang kasagaran gisgutan pahulay raman. So kung ato nga lantawon og susiyon mga kaigsunan directly naagid tay mabasa nga pagsimba or worship. Kung imo nga lantawon og susihon mga kaigsunan, lain man sa gyud kaayo kung ang tao magpundok sa simbahan o nya magsugal. Magpundok gani ang tao sa simbahan kana kay nagsimba, nagdaig, nagampo sa Ginoo. Kung ato nga lantawon og susihon karon, Brother Kenneth, o basta nang naminaw, kung naamoy mga Biblia nga nagkalain-lain nga translation o banimi ninyo pag-ukab
o basahan na ninyo dinhaa sa inyo nga panimalay. Dinhaa sa English Contemporary Bible, mga kaigsunan, ingon ani ang gisgutan kung ato ni nga basahon. Nag-ingon dinhiya sa English Contemporary Bible, kung ato ni nga basahon, ingon ani ang gisgutan. You have 6 days when you can do your work, but the 7th day of each week is holy because it belongs to me. No matter where you live, you must rest on the Sabbath and come together for worship. This law will never change. Kung imo nga lantawon og susiyon, Brother Kenneth, o basta ng mga kaigsunan nga nagsunod og nagsubaybay nining itong programa karon, ato nga makita og mabasa nga diha sa Biblia gitudlo gyud nga sa adlaw nga igpapahulay kita mo pahulay og maghiniusap sa pagsimba og pagdaig sa Ginoo. Kung atong basahon, mao nay gisgutan sa Leviticus chapter 23 verse 3 nga nag-ingon ang Dios, aduna kamoy unom kaadlaw alang sa pagbuhat sa tanan ninyong mga buluhaton, apan ang ikapitong adlaw sa matag semana kini alang kanako, bisan asa man kamo nagapuyo, gikinahanglan kamo mopahulay sa adlawng igpapahulay og maghiusa sa pagsimba, og kining balaora dili gayod mausab. So klaro mga kaigsunan og mga kaiglan, Brother Kenneth, nga diha sa adlawng igpapahulay dili kay mo pahulay ra, kundili aron usab sa pagsimba og pagdaig sa Ginoo. Karon asa man ta mo simba, o asa man ta mo pahulay sa balay ba? Sama sa ato nga naandan nga humas trabaho mo pahulay ta nas tagsa-tagsa nato ka mga panimalay. Dili sa ingon ana nga pahulay mga kaigsunan, Brother Kenneth, sa ato nga gihuna-huna. Ang pahulay nga gitudlo sa Biblia, pahulay kini nga panahon aron sa pagdaig og pagsimba sa Dios, ngadto sa Dios. Kung ato nga lantawon og basahon mga kaigsunan og makiglan, dinhiya nato makita kung ato ning basahon niya. Sa balasahon sa ang pulong sa Dios Translation Bible, kung ato ning basahon dinhiya sa Buhat kapitulo 13 bersikulo 42 hangtod 44, ingon ani ang ato nga makita mga kaigsunan ng gisgutan dinhiya. Sa pagawas na ni Pablo og ni Barnabas sa simbahan sa mga Hudiyo, kini si Pablo og si Barnabas mga kaigsunan, usan at silang duha bilong ni sila or uban ni sila sa mga tinun-an ni Ginoong Hesukristo. Kung imo lang tawon, ang gisgutan sa pagawas na ni Pablo og ni Barnabas sa simbahan sa mga Hudiyo. Subot pasabot mga kaigsunan og makiglan, hasta ang mga tinun-an ni Ginoong Kristo panahon sa adlawng igpapahulay, ila gyud ni nga gibantayan ang adlawng igpapahulay og naa sila sa simbahan. Ato nga padayonon, giingnan sila sa mga tao nga mobalik sa sunod adlaw nga igpapahulay aron sultian pagayod sila may tungod nining mga butanga. Human sa tigom, daghang mga Hudiyo o mga dili Hudiyo nga nakabig sa relihiyon sa mga Hudiyo ang misunod kang Pablo o kang Barnabas, gidasig sila ni Pablo o ni Barnabas nga magpadayon sila sa pagsalig sa grasya sa Dios. Ato sa ni nga klarohon mga kaigsunan, ang gisgutan nining balasahona sa 43 nagingon, human sa tigom. So kung imong lantawon og susiyon, ang mga tao kaniadto, mga Hudiyo o dili mga Hudiyo, mga kaigsunan, uban sa mga tinun-an ni Ginoong Kristo, panahon sa adlawng igpapahulay, nagtigom sila sulod sa simbahan. Nganong nagtigom sila sulod sa simbahan mga kaigsunan? Kay tuyo og tumong aron sa pagpahulay sa adlawng igpapahulay, aron sa pagdaig og pagsimba sa Dios mga kaigsunan og mga kaiglaan. Nan kung imong lantawon, ang gisgutan nini, daghang mga Hudiyo o mga dili Hudiyo nga nakabig sa reliyon sa mga Hudiyo ang misunod kang Pablo o kang Barnabas. Gidasig sila ni Pablo o ni Barnabas nga magpadayon sila sa pagsalig sa grasya sa Dios. Imong makita mga kaigsunan og mga kaiglan, dili lang diay kay mga Hudiyo ra kaniadto ang nagsunod og nagbantay sa adlawng igpapahulay, hasta ang mga dili Hudiyo. So imong makita nga ang adlawng igpapahulay dili ra kay sa mga Hudiyo, kundi sa tanang mga tao
apil ang dili mga Hudiyo mga kaigsunan, dunay katungod og katungdanan ang pagsunod og pagtuman niining adlawng igpapahulay mga kaigsunan. So kung atong padayon ng 44 ingon ani gisgutan, sa pagkasunod adlaw nga igpapahulay, halos ang tanang mga tao sa Antioquia nagtigom didto sa simbahan sa mga Hudiyo aron maminaw sa pulong sa Ginoo. So kung imong lantawon ug susiyon mga kaigsunan ug makiglan, duna tay mabasa nga diha sa adlawng igpapahulay mosimba ta sa Dios dili kay sa panimalay kun dili sa simbahan mga kaigsunan ug makiglaan. Alang sa ato nga mga kaigsunan nga naminaw karon nga dili na ganahan mo adto og simbahan kay sa balay lang kay magtan-aw og live. Mga kaigsunan, ang intended sa live broadcast sa social media dili na aron sa mga maiglawas kundi alang na sa mga tao, mga Kristohanon nga dili na makaadtog simbahan. Tuyo og tumong sa social media sa mga live broadcast mga kaigsunan nga mga wali para na sa mga taong nagmasakit nga dili makaadto og simbahan. Kung kitawa ta magmasakit mga kaigsunan, dili kinahanglan nga magpabilin ta sa atong panimalay magsaligtas live, kundi moadto ta mga kaigsunan sa simbahan. Kay kung imong tan-awon ang regular gyud nga pagbantay sa adlawng igpapahulay mga kaigsunan ug makaiglan nga gitudlo sa balaan nga kasulatan, ang mga Kristohanon kaniadto panahon sa adlawng igpapahulay naa sulod sa simbahan. Sa ato nga panahon karon gikinahanglan pud kini nato nga buhaton mga kaigsunan ug makiglan kay mao man kini ang gitudlo sa balaan nga kasulatan mismo ang Dios mga higala ug mga ison nga panahon sa adlawng igpapahulay naata sulod sa simbahan aron sa pagdaig og pagsimba sa Dios. So Brother Kenneth, o basta nang naminaw, atong nakita og nasaksiyan nga gitudlo sa balaan nga kasulatan nga diha sa pagpahulay sa adlawng igpapahulay kaang gipasabot niya na sa simbahan magsimba og magdaig kita mga kaigsunan og makiglan. So alang pagyud dugang og katinawan mahitungod sa adlawng igpapahulay. Alang na itong dunay mga Biblia nga giuluhan og ang pulong sa Dios mga kaigsunan, dunay gisgutan din na sa katapusan nga pahina sa kinaluyohan gyud nga giuluhan og lista sa mga pulong. Unya dunay gisgutan din na nga adlaw nga igpapahulay, unya gihatagan kini og kahulugan mga kaigsunan og makiglaan. Kining Biblia nga ang pulong sa Dios mga kaigsunan og makiglaan, kung inyo ni nga lantawon ug susiyon mga kaigsunan, ingon ani ang gisgutan ang ikapitong adlaw sa semana. Ang gisgutan adlaw nga igpapahulay ang ikapitong adlaw sa semana. Nan kung atong padayonon magsugod kini sa pagsalop sa adlawng Biyernes hangtod sa pagsalop sa adlawng Sabado. Kung imong lantawon ug susiyon mga kaigsunan, ang pagsugod sa adlawng igpapahulay sumala sa gitudlo sa balaan nga kasulatan, magsugod kini sa pagsalop sa adlawng Biyernes og matapos kini sa pagsalop sa adlawng Sabado mga kaigsunan. So whole day. Nan kung atong padayonon, balaan gayud kini nga adlaw alang sa mga Hudiyo og wala tuguti ang mga tao sa pagtrabaho nining adlaw. Do narabaday mo conclusion masabot nini nga aw alang ralagis mga Hudiyo. Kung imong lantawon ug susiyon mga kaigsunan, kini nga gisgutan dinhi nga balaan gayud kini nga adlaw alang sa mga Hudiyo, natural nga gisgutan og gitudlo sa Biblia nga balaan gayud kini nga adlaw alang sa mga Hudiyo kay ang mga Hudiyo raman ang ekstrikto nga nagsunod sa adlawng igpapahulay. Mo nang gisgutan dinhi nga balaan gayud kini nga adlaw alang sa mga Hudiyo, pero wa ni magsapasabot nga ang adlawng igpapahulay alang ras mga Hudiyo, kundili mga kaigsunan ang adlawng igpapahulay alang sa tanang tao. Kung imong basahon Marcos kapitulo 2 bersikulo 27, ang gisgutan mga kaigsunan ang adlawng igpapahulay gibuhat alang sa tao. Well, wala naman tayo igo nga panahon sa dili pahingpit tapuson ng atong programa niya ang atong closing song mayngon man ang ato nga team song. Salamat
Nag-ampo kita mahigugmaon nga Dios, daghang salamat sa bililhon nga mga pulong na paabot sa dulong ug sa minaw, panalangin ni silang tanan. Gipangayo na mo kini tungod lang kang Kristo nga among manluluwas. Amen. Mga higala, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Kini na lang ang inyong mahigalas kanginan, Brother Isaw Dihito, ug ninyong ubos nga higalag igsoon, Brother June Dihito. Magaingon sa inyo maayong gabi ug daghang salamat sa inyong pagpaminaw. The Bible may hurt you with the truth, but it will never comfort you with a lie. Ako nga